Grabe yung laban na parating. Sa kanan ko, representing Cebu City at Pasig City, magingay para kay Looney. Di porket sold out, sell out ta agad. Paano kung talaga mabenta? Di porket underground, astig na agad. Paano kung walang kwenta? Di kesyo sinabing freestyle, di na yun. You know, before tampadahin sa itong video mga pre, no, shout out to you, shout out ko sa akong mama, sa pagpanganak sa kuha, sa akong papa, sa akong classmate, RJ Ribota, Christine Cabando, Jumil Tangyan, Ruth Balawag, sa akong mga amigos, Milabis, ng Bugundol, silang Didoy, silang Kyle, Dido. Basta ba sa akong uyab? Shout out sa akong uyab, sa Darlene Maributok ko, I love you. Yung tindog mo, pwede mo malingkod. So what's up sa mga pre? It's your boy Looney. Joke lang. Good night mga pre. Good night mo kung nanangkin matulog. No, maayong gabi sa tong mga higala, di ba mga pre, no? It's your boy Jans Bityap and I am here back again with another video. So, nakoy may video mga pre, no? Nakoy may video nagahisgot ko about sa college, no? Nag-talk about sa college, nag-grant ko, nagpagawas ko sa mga problema, nagpahibalo ko kung unsa ka stress ang life sa college. But now mga pre, in this video, today, tonight, we're gonna talk about the fun life of high school. So, katong miagi mga pre, nag-story ako about sa college, no? About unsa ka stress ang life sa college. But karon, we'll do the opposite naman. Let's talk about high school na pod, no? When you hear the word high school mga pre, what comes to your mind? No? Kung mustorya mo tag high school mga pre, diha gid tanang mga first ninyo, first love, first skipping classes, first bagsak, first tanan, basta first nimo, diha gid na sa high school. High school, this is the golden years of your life mga pre. Tagnaon pa nako ha. Tagnaon ako. Mostly sa mga amigon mo karon mga pre, no? Na-meet ni mo siya sa high school. No? Am I right? Yes, I'm right mga pre. Wala mo na siya mga pre, no? Let's go back in time mga pre. Katong malipayon patang tanan, no? Katong dili pa ta college, katong wala tay problemahon. Let's go back in time tong high school na 2012 to 2015, no? Our time mga pre. Our time was epic. Our time was, you know, how can I describe it? Mo tong mga panahon na wa gyud makalabaw mga pre, no? Katong mga panahon na mo as high school mi, wagi makalabaw ato. Those were the days. On the year 2012 mga pre, mostly grade 7 po ko na first year high school. Katong 2012 mga pre, those were the Jejemon days. Let's go back. Let's go to the Jejemon days. Katong mga panahon bitaw na uso pa tong Supra shoes, no? Katong basta mga laki kay pabitay-bitay bitaw sa loyo ang ID holder, di ba? Katong sulod pag eskwelahan magsanilas ra ka. Digaslaks. Tiga bukid. Din katong mga buhok bitong nainani mga buhok sa una mga pre. Pero itong mga buhok na emo. Kana bitong nani oh. Kitsa. Ko sa tarungan. Bitong emo ba emo? Emo tanang pasaw. Kalo-kalo kag bungit. Ha? Itong mga panahon na bitong sakit kaayo ang gibuhat mo, gibastid mo. Agi di kita yawa o mata. Muna mga panahon na mga pinauso kaya mga emo, yung mga rock and roll to the world, mga Jeje pics. Alam di ko mga Jejemon pics pa di sa una. Nauna ko yung makita ang Jejemon pics mga pre, I let him pop. Diya. Basta ko na ako yung makitaan. Pero kung wala, sorry na lang. So, sa amin matag sa dili mga pre, kitang tanan, no, mostly our generation, dili ka itong mga generation below us, atong mga generation karon mga pre, miagi kita sa pagka-Jejemon, no? Miagi tang tanan, yamin lang nato, no? Miagi ta gamit og pizza, camera 360, check ka, miagi tang tanan na. Moamin na ta, no, let's face it. Sadly lang mga pre, kita tanan, miagi na kita na. Ang uban lang wa ka move on, no? Hantod karon Jejemon lang gyapon, nabiyaan ka sa oras, dili ako move on. No, back to the topic mga pre. High school. My high school mga pre, no? My high school was so lit, no? Was so fun, full of energy, curiosity, no? Ay sinod lang mga pre, no? Ako, high school student ko, bulyagon di ko. Di na mahihap ikapila ko na guidance. Kaluy naka-graduate nung po high school. Di ba? Basta ma-discarte, balag, di ta bright.
Bright man ko sa una. Kaya naman ako nabugo sa college. No, sa high school mga pre, kapilan ako nag-guidance, no? Nag-guidance ko kay kating classes. Sumbagay, tubag-tubag maestra, tanan-tanan niya. Like, I'm your type of bugoy-bugoy sa una. Grade 7 pa ko mga pre, first year ko. High school. Inosinte pa kay ko ato. Sudpod, first year high school pa ko. So, new to the world pa ko. So, wala pa kay ko, naive pa kay ko. No? Pa ko'y kalibutan sa mga nitabo. So, ginoo ko. Naka-amigo man ko. Naka-amigo man ko mga way klaro. Nasuya ko nila mga pre. Kablo mga ano. Ako, tarong kay ko skwila, inana. Kaya ako, nagpundo ko sa room. Din sila, magkita na ko sila sa bintana. Nang ambak ang mga buang ng skip. Nga ako, suyaon di ko. Amigo mong good put me. Ako alam pang isulayan, di ba? Curiosity. Do, dahil mo sa high school mga pre. Nagi niya ang curiosity. Di ka na mawala. Di. Bata pa kayo, kaganahan ka magasulay mga bago, di ba? So, ginoo ko kay pagsulay, ginoo ko mga pre. Basta ka buto-buto ng dughan. Pag ambak na ko mga pre, I'm free. I'm free. Kablo kung sige buhat na ko. Adik mo ko bilyard, dula ko bilyard, dula ko computer, tanan. Binaw, akong kwando mga pre, swing skip lang ko kay board ko. Pusukad ato mga pre, na adik no skip. Nasugdan na nako, di na ko kabalo mo undang. Then the fun thing is mga pre, wow kabalo, no? Nagitawagan di akong lula. Itawagan ng lula nga daw sige kog absent. Nya pagtuo sa akong lula, sige kog skwela. Kay gawas kog balay ga uniform, tagaan pa kog balon, sayo pa kay kumulakaw, di ba? Nya wa siya kabalo, di ko mosulod og klase. So there was one time mga pre, story time. There was one time. May pagawas na ko sa balay, matawag sayo, yung skwela lagi daw. Ano, ngay kog balon sa akong lula. May daw sa skwilahan me, yung balon be. Sa'yo ka buganin mo daw. Tabalo ni mo. Lakaw na ko. Asa ko ug sa dihang, oo kabalo mga pre. Naadi siya plano, no? Kabalo ko siyang plano mga pre. Iya kong gisundan. Padulong iskwilahan. Tarong kay kog baklay, padulong iskwilahan. Di sa kilid na may bilyaran, dadto mo kong pundo, no? Sumingliko ko moto, nakabalo ko lula na muskip paday ko na di ko musudog klase. Pagkahapon na mga pre, no? Pagkahapon na ng gabi anang adlaw, uli kog balay. Nani ka daw. Sa'yo ka nakauli ay. Ay, sayo mi giboyan me. No, uli kog balay nang murag wala bitaw mo miskwila. Dayon gipungutan ako sa lula. Musta daw kong klase? Apoy eskwela me, daggan ni assignment, daggan ni pass. Nako kaya apoy eskwela eh. Ay kung kinara buhang ka, di ka nakabilayan buhang ka. Wakang skwila ka. Ikaw, itarong di ka buhay ka niya. Magdana ka, magyabag-yabag ka. Palupon, sus, magbagang nila din yan. Bakang sumpo skwila. Sumoto, nabutan ko kadyot, no? Nabutan ko kadyot kay nakabalo kong lola. Wala ko sa eskwela. Abot og second year mga pre. No, na ko'y amigo, di mga amigo. Hindi ko kalimot ko sila mga pangalan. Kay, hindi kalimtan naman bugo nila. Basta, na ko'y mga amigo, di mga amigo. Sa 5 ka amigo ng mga pre, silang liupat, naslay uyab. Ako'y wala. No? Yan ako, curious magkayo mga pre. Muna akong first love mga pre. Dili, first love. First uyab lang. Hindi mo ko to love. Story time mga pre. Ganahan po ko makauyab. No? Makauyab lang ko. Makasulay. Kasi feeling ni uyab. Ano ako sa mga amigo na, bye. Tigaw text me. Tabi kay uso pa mga itong cellphone sa una. Diba? Text pa man to. Pa may chat sa unang uso. Ngayog cellphone number. Tagaan ko niya. Dayon, text na ko niya. After 1 week mga pre, nauyab na nako. Diba kay, mayam daw mo story Mayam ako mangilad. Sa una, may ko mangilad. No, after 1 week mga pre, uyab na ako siya. But, wao kabalo kung unsayang naong. Para sa mag-eskwelahan para sa pag-imig grade. Dayon, wao kabalo kung unsayang naong, unsa siya katasa, pution ba sa itumon siya. Basta nakabalo ko, siyang pangalan. Dayon, uyab mi. Pero siya, nakabalo siya kung kinsa ko, kaya nakakita daw siya na ako. Uyab na ako siya, balag wao kita niya. There was one time. Miyato kantin kauban sa amigo. Katong gahatag og number nako. Dayon, nagtagbo mi tong uyab nako kunuhay. So sige tagbo mi. Gadala ko sa makaon, just story mi sa amigo, din kabantay ko niya tagbo mi. Siya perte niya ngisi, smile siya, din ako po balo kinsa to siya, smile na pug ko. So pagkaunahan mga pinangutana ako sa amigo. Kailan ka to? Tubag ba dyan ako na uyab man to nimo. Mao dito ang uyab. So mao to mga pre, nakita na ko kinsa ang uyab. Dayon pagkaugma to nagbulag na mi. Bati magnam. Joke. Wala lang, bulag lang din may pagkakuan to eh. So, sulay ang to ko agad. Di mo ginako to, love ginako kunuhay. But of course, ang uyab karon love ginako siya kay 3 years na ganyan, di ba? Darlene, shout out. So nga pa no, sa high school, daggan kay mga first mga friend. Dali gini mo matilawan tanan. Matilawan. Kasi tawag na
masulayan tanan mga pre. Sa high school din mo masulayan tanan, kinaunang sulay gid mo mga pre sa pag-skip, sa imong paghigugma kunuhay, no. In short mga pre, sa high school wala di kay problema. Yatay sa ko sa una sa high school mga pre, wala problema sa pag-spilay. Hindi ko yung pass project, yung una, di yung buhat og assignment. Mga pre, no, lahi di kay ang high school karon og high school sa una. Karon bitaw mga pre, no, kuno bantayan. Mga grade 7, grade 8, grade 9. Basta na kay mga sosyala. Na ni cellphone, iPhone, mag-TikTok, mag-LinkedIn, yaw ang uban magubog-hubog pa. Kami grade 7, grade 8 mi. Dula pa migdampa. Takyan, lastik ko, Julin. Manimaho bang mig-ilok. Mga pre, lahi yung mga times mga pre, no, basta importante. Buhi ta. Basta importante mga pre. Nalingaw ta sa tong high school, no. Dahil kay high school mga pre, memories mo sa high school. No, wapo ko gamahay mga pre na unsa ko kabugoy sa una sa high school pa ko. You know why? You know why mga pre na nung ako gamahay? I'll tell you why. Quote in English mga pre na. Bad decisions create the best memories. Kung dili maayo mga binuhatan mo mga pre, di mo siya malimtan, no? Katong kinaunahan nimo pag-skip. Kating classes. Kinaunahan nimong hubog-hubog. Kinaunahan nimong sulay sa man, kita aksyon bagay, di ba? Di mo malimtan mga pre. Nang pagdagan niya ko itong gigukod mo guard. Yung malimtan. Ako di na ko na malimtan mga pre. Itong gigukod ko guard yung skip ko. So kung napakag high school yun mga pre, enjoy your fucking life. No, okay? Dili ka permente mag high school. Unless parehas ka sa kong uncle may graduate of high school 28 years old. Tiga balik-balik sa eskwela. Kung musuon ka na niya, okay po. So mga pre no. For now, magdiha sa katataman, no, kay kapoy kay tindog, ganun gatindog ng puga video po. Ay, for the next video mga pre, suggest lang mo, no? Suggest mo kung sa akong buhaton, sa akong storyahan. Kay mag-i-aten, hod na ng idea, no? Di mo dali mag-YouTuber mga pre. No, to. Thank you for watching this video mga pre. Hope nag-enjoy mo, hope nakasabot mo. Kung Tagalog mo, sorry na lang, kamoy pag-adjust, pag cut on mo Bisaya diya. Like, comment, and subscribe mga pre. Comment down below kung gusto ka pa shoutout kay lang ganahan mag-shoutout na. Let's keep happy vibes. Let's spread good vibes mga pre. Once again, peace out!